Hoy, Bro Pong. Niari jud ko kay ni anak man ka mag-inom ta. Ano lang lingkuran diha. Asa man to ilim nun, bro? Unya na ako makadaog ta ani, hubgon lagi di karon. Relax na ka. Matay taon-taon rin ako makainom, bro. Kaya last akong inom gahapon, ba ito? Nya, bro, kumusta man ka? Saban na yung muringa, gipaari pa ko na mo. Magtabi ko nun tali, tamang silpon-silpon, oy. Sige. Pon. Saban na yung silpon-silpon, mauli na lang siguro ko, oy. Klaro, ano eh. Bro, pero basta unsa naman siya magluod. Asa, lingkod ang dirige. Alangan, magsige magsilpon-silpon. Boring mga kay. Lamoy pa ng silpon ni mo. Ang samtang ko lagi mag-story lagi. Bro, ano ba lingkod na diba? So. Yeah, bro. How's your life doing, man? Good. Ikaw? Okay raman, bro. Okay raman ko. Ay, bita bro, kumusta mo to si Clifford, bro? Balitan ako, namatay mo to. 500. Okay raman siya, bro. Unsay okay nga, namatay gani. Mau na, magsige magsilpon, God. Igo ni. Si Clifford eh. Matay, bro. Luoy yun siya, bro. Ate, buri nga magjok-jok, bro, ta bro, para jali ta ba? Uy, magjok-jok ta ba? Ginamit na ko'y joke. Kung magbangga ang og ang pader, asaman ka? Say, are kas pader kay gahi mang pader. Buka. Oo. Nako tulo ka joke. Joke. Naminaw ka wa? Ayaw na may kanina storya. Saan mo na yung magtanaw, di ba? Magsigig si... Saan na, bro? Bold! Say bold! Mayo kinangutana ka, bro. Nindot kini, bro. Duwa ni bro mo ni. Nindot nga duwa karon. Di ka may Mga nasuwa niya mo. Pagsilpo-silpon ra ka, maglingkod ra ka, makakwarta na ka. Mga gini mo eh. Saan nang duwa ba? Pwede ka nakibawa yun eh. Kabibi! Taumso naman taong ka. Kabibi! Ikaw bro, babanga gini mo bro eh. Mao ni ang duwa nga nindot bro. Kabibi game? Kabibi game bro, sa'yo na kinaduwa bro. Saan mo na? Saan na pagduwa ba? Ang link ani na game bro, makita ra nimo sa comment section ani video ha bro. Comment section? Comment section. Yan saan mo na pagduwa gani? Ano mo first step nimo bro. Okay, wala pa man kay account to. Wala pa man. Phone register pa ka diha bro, sa'yo na ka imuha ra ng phone number diha. Nya pagkuman mag-create ka gimuha nga password. And then mo send ka. Send. Ika-send nimo ana. Nanay mo take sa imuha nga verification code nimo ba? Di pagkahuman imuha ibutan rin sa OTP, register yung ka. Hindi ka human mo register bro. Mao na ni. Daghan mga duwa no? Daghan kay duwa. Color game. Dragon Tiger. Red Black. Mythical Animal. Toscoin G-Size. Ano na G-Size? Ang G-Size bro, mao po niya ang number 1 po na ako naganahan bro. Ang nakanindot bro, first ni mo register bro kay naa kay 5 coins targo. 5 na bro, 5 coins targo. Pero akong ganahan jud nga duwaan ni bro. Kini right. Dragon Tiger. Sayo na kinaduwaon bro kay padak-anay ra mo sa braha na bro. Ako ang atong pustahan di kini. Pusta ta diha sa Dragon. Dragon ta. Dragon lang. Dragon. Oh, Queen. Daog, di ba? Sayo na rin. Sayo na kay bro. Money. Daog. Ana ra na siya kasayon mo na unsa naman taong ka bro. Kagi. Tiger ta. Ta. Jess, nawa bro. Sayon ra kayo bro. Ana na siya. Mag-install ko ani. Di ba? Ano mo? Easy money bro. Dragon. Naglingkod ra ka. Dragon. Pakakwarta pagkagihurot pa yun mo. Di na nalingaw ka ganina. Di na ka managad ko Gani.
din yung mga kalingawan. Dragon ta. Dragon ta. Dragon. King. King. Tayo nakatamba. Dako yung bridges Anak bro. na. Bro, sa'yo na po kayo pag-cash in yun. Cash in. Cash in ka, kanya ng plus. Last na yun. 100, 200, 500 bro. So, moro na yung i-click kung gusto na ka mo kaya. Kaya nga Gcash yung mga number, kung mo ting i-type, no? Kwarta na ka na. Inandara na siya Matik na. pag-cash in. Pag-cash in mo harang makabit na ka sa mga game ni mo gusto. So, kung mo withdraw mo ka bro. Withdraw. So, for example, nadaghan na kay ka nga nakuha ni mo na mga coins. So, mo withdraw ka diri, ragya po ka mo withdraw. Withdraw amount. So, ay limit ni kay 300 to ka na nga 10k man. So diri ra ka mo type ra ka og 500 ba na for example, na 500. Di pagka man imuha dayon nga number sa imong GCash. Imo ra i-type ang number nimo diyan nya pagka man imo ding bind withdraw. Manamati ka na bro. Inanara ni kasayo ni duha bro. Maglingkod ra ka. Makakwarta na ka. Ari ra ka bro sa kabibi game na unsa naman taon-taon ni. Ano ba no? Sideline ba? Sideline. So ano ka ni? Install na ka diya? Man na. Dragon. Sa kuha kasi. Dragon! Log! Nawa? Ninduta. Ito tunga to ha? Ulul. Sikod ya. Ako ni kanya po comment ka na ning mga. King. Dawagan ko ikaw dia. Ay, ako kita jis mo na pusta. Uy bro. Nga bro, may gay namot bro. Ay, Nga buwagan mo sung iya bro. Daw di mo. Nga bro. color game tabi. Blow. Bro, saan mo na bro? Tiya, bro, buwagan yung. Okay na. Okay na bro. Blow. Kauli ba mga may ato no? Oh, magulir mo na bro. Pati yan lang di mo maguli. Blow. Maguli ba? Oh. Saan mo na bro? Ay, nidole ito niya. Buwag. Okay na, laki ni mong dako. Kaya pag sa buka. Napildi na noon. Mag-charge ako bro kay magbuhat. Tiwas. Migo ta bro. Huwag ba okay na lagi ka. PC rin ko ang anak. Pisi ba rin? Budwal katabang. Ay lubat po ko. Ahap. Wala mi. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rock slayer, the hooker layer. Motherfucker say a prayer.